Gisugda na og tukod ang mga balay sa nasunugan sa Barangay Lorega, San Miguel, din gawas nga gipalapdan ang karaang dalan, naghimo pagyud og bag-ong karsada. Leslie Caminade Vistil, Sugidliwi. Hala pa dug hamugaway na ang bagong dalan dinhi sa Barangay Lorega. Gawas sa pagpalapad sa dalan aron kaagian sa mga sakyanan alang sa emergency, gihimo usab kining bagong dalan. Hinay-hinay nang nakapabarog sila mga balay ang mga nabiktima sa sunog sa miaging buwan sa Barangay Lorega. Buot nila nga makabiya na sa pait nga kahimtang sa mga evacuation centers. Ang mga bakwit sa Zapatero Elementary School naglisod sa kanihit sa supply sa tubig. Bisan og migamay ang ilang pwesto tungod sa pagpalapad sa dalan, nagpasalamat ra gyapon sila nga gipabalik sa maong luna. Matay mahimo kay improvement na po sa kuan lagi sa lugar ba niya. Na mga daan at least indot na sila og kuan no sad kanang plano ba kay para safety sa na sad. Nga mo ang dito sa among room nga gipuy-an sa pagkakaroon wa gi tubig. Kung na mga tubig mga 5 minutos niya usahay po magkabara-bara po ang kuan ba. Bawal mo nang gusto lang yun na mabalik diri kaya aron dili na may makadisturbo pud na sa kwarto. Ang mga biktima sa sunog nakadawat og 5,000 pesos nga kantidad sa mga materyales sa pagpatukod sa mga balay gikan sa National Housing Authority ug 10,000 pesos gikan sa Datbayn sa Sugbo. Samtang ang ubang mga nasunugan nireklamo sa mga pwesto nga gigahin alang kanila. Apan gipatin-aw ni City Administrator Dr. Lucille Mercado nga kadto lang gyud nga mga original nga occupant sa luna ang ilang gihatagan og priority. So naana na profile kung kinsa gyud na mo'y original. Because if you do that, ang tanan nga mga bag-o tagaan, then you are depriving the next person sa iya hapong right. Kay limited raman ang yuta. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nagpatabang karon ang DNR7 kang Mayor Michael Rama aron mahatagan og kopya sa CCTV footage nga nagpakita sa pagpamutol sa mga kahoy sa Sirhing Osmeña Avenue. Pango sa disaster team nga mo'y dagunit sa CCTV footage, miingon nga bugtong court order lang ang makapagawas sa maong video. Chinky Bargio, Sugidliwi. Wa pagilibkas sa Department of Environment and Natural Resources 7 ang cease and desist order batok sa DPWH human sila napakyas pagmonitor sa WT Construction na maoy namutol og kahoy sa S. Osmeña Avenue base sa kuha sa CCTV niadtong Marso 26 hangtod sa 30. Usa ka suwat hangyo ang gipadangat sa DENR kang Mayor Michael Rama aron pagpatabang nga makakuha sila og kopya sa CCTV footage atol sa pagpamutol og kahoy. So, ang kini mga judicial affidavit nga gi-request nato including sa CCTV footage magamit ni nato sa pag-substantiate nato sa complaint no or case nga atong i-file against WT Construction. Apan si Consel Dave tumulak niingon nga muhatag lang sila sa DENR kung dunay court order. Ipagawas nato ang CCTV ug sa base po sa mga statement po sa mga nakakita. Para dili ka gusto nga magpasaka sila kaso base niya og half-bake useless lang no o niya daghan na tayong mga akusasyon gikan sa mga tao o niya ang kasipanan nga diay sa proseso mo hinungdan so gikinahanglan nga proper good ang ilang investigation and then ipakita to siya at the last moment na no? Wa pay nadawat na official statement ang DENR gikan sa kadagkuan sa DPWH ug bisan sa WT Construction. Tungod ini, gihanay na nila ang kaso subay sa paglapas sa Presidential Decree 953. I-enforce na to ang video para kining 66 pabilin gyapon siya until such time na maka-receive tag explanation sa DPWH plus makita na to ning mga kahuya. Base sa uwahing inventory sa DENR, moabot sa 79 ka mga kahoy ang hangtod karon pabiling wa na igkita. Jinky Bargio, News 5. Gidunar sa Amcon Incorporated Company ang nagbase sa nasod nga Japan ang 50 milyones ka kantidad nga septage processing machine. Laki bilang gihatagan ang usa ka dump truck nga mao'y mutabang paghakot sa mga hugaw. Ang maong ekipo magamit sa pagproseso sa mga hugaw aron dili kini mo padung sa bisan asang dapit ilabi na sa kasapaan. Giingong kada kolekta sa hauler sa mga hugaw ipaubos kini sa proseso din lainon ang solid og liquid. Giingong malimpyo ang liquid tungod sa proseso usap pa ipabuhagay sa kasapaan.
samtang ang solid mahimong unyang himong fertilizer aron mahimong mapaubos sa kun mapaubos sa proseso. Gipasabot sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga gawas nga mausaon niya ang pagproseso sa hugaw makasapi sa dinhi ang dakbayan. Something ironic because our water that will be coming out from that kind of a process is very much cleaner than the water in our rivers or even in our sea. And with this unit, we can treat every septic flush in Cebu City in one day, achieve the improvement of the clean water. Sumpay sa naitabong battle in Tres de Abril, karong adlaw mo'y kasumaran sa pagkamatay sa gilang usa sa mga lider sa revolusyon dinhi sa Subo nga si Leon Quilat. Jinky Bargio, Suginli. Nagpabiling buhi ang nabuhat ni Pantaleon Villegas kung mas na ilang si Leon Quilat dinhi sa dakbayan sa Carcar pinaagi siyang monumento ug ang dalang Leon Quilat nga nahimutang sa downtown area. Lumad nga taga Bacong, Negros Oriental si Villegas ug nanimpad sa Sugbo hangtod nga nahimo siyang sakop sa katipunan ug nango sa revolusyon. Taliwa sa revolusyon nga iyang gisugdan sa dakbayan sa Carcar nitong Abril 8, 1898 kung ika-116 nga kasumaran karong adlaw. Giunay siyang patay sa iyang aide nga si Apolinario Alcuetas sa balay at bang sa gibarugan karon sa iyang monumento sa maong syudad. Gipatay siya sa adlaw nga Biyernes Santo. But sa tradisyon sa family, kuha na siya kanang tinago na siyang Diyod. Isa secret nga dili angay kitado magag sekreto gyud encrypted na siya di nga basta-basta ni mo isulti kay Dugang ipag-usara nga gikonsiderar kani adto nga dakong hulga sa mga karaan nga political leaders sa maong dakbayan si Villegas. Doon na pa'y panahon nga bisan ng iyang monumento suway paunta nga ipaguba apan napugnan lang kay government funds ang gigamit ini. Ito sa message nga ang principal nga tunguna ang katong mga political leaders conspired to kill, assassinate Leon Quilat. Niadtong Hulyo 27, tuig 2008, ang ika-135 nga kasumaran sa pagkatao ni Leon Quilat, ang Philippine National Historical Institute ni turnover ug usa ka historical marker isip pasidungog kaniya sa iyang yutang na tawhan dito sa Bacong, Negros Oriental. Jinky Bargio, News 5. Way napakitang lisensya ang gwardiya sa gitulis nga La Nueva Pharmacy atol sa iyang pag-atubang sa buhatan sa FESAG 7. Bugtong lisensya sa iyang armas ra ang iyang gidala. Andrea Patanya, Suginlimi. Human gipadadanong sa Pina, gipakita kagahapon ng security guard nga si RG Batillero ng operations manager sa GDS Security Agency sa buhatan sa Firearms Explosive Security Service Agency and Guard Supervisory Section kun FESAG 7. Mato sa Deputy Chief sa FESAG nga ang lisensya ra sa armas ni Batiller ang ilang gipresentar ug way napakitang lisensya sa iyang pagkagwardya. Tuwa kuno ang iyang lisensya sa kanhi niya employer, ang Asiatic Security Agency. Violation kundi nila mapresentar dayon ang lisensya ni Batiller kay gawas nga masilutan ang gwardya, lakip nga masilutan ang security agency. Kung halimbawa wala gyud sa lisensya nga maipakita bisan unsaon ba violation na siya sa agency sa dako-dako sa siya. Kuan man gud siya kanang mahulog na siya nga kanang least grave offense is 10,000. Gipasabot sa GDS nga wa na apil sa ilang monthly disposition report si Batiller kay ang maong report alang pa man sa buwan sa Marso ug Abril na misugod sa pagtrabaho si Batiller. Gibawi isab kuno sa gwardya ang una niyang pamahayag nga duha ra ang iyang daang bala ug matud pa loaded kuno ang iyang revolver ug katong duha ka bala sa iyang bulsa mao ang iyang spare bullets. Gidepensahan sab niini ang kaugalingon kabahin sa alegasyon nga wa niya sundang ilang policy nga nagdili sa pagpasud sa mga customer nga nagkao, shades o helmet. Giingong gisita kuno niini ang mga suspect apan gisulob nila og balik pagsud sa La Nueva. Apan sa CCTV footage nga gipresentar sa kapulisan, makita nga di lang ang mga suspect ang gitugutan ni Batiller sa pagsulo og kao, lakip na ang ubang customers.
Makita nga alas 12:35 sa udto, unang misud ang batan-ong suspect nga nagkao, shades ug white t-shirt, ug gisundan sa idaran ug dakuon nga suspect nga nag-gray ug polo shirt. Nagpili-pili kunuhay ang duha, dayon duol kang batilyer, gitiunan ug giilugan sa armas. Hilom ra ang nahitabo kay dunay mga customer nga way kalibutan nga gitulis na di ay ang pharmacy. Gipasud sa mga suspect ang gwardya ug mga customer luyo sa counter ug nangukay sa duha ka cashier box diin kapin sa 20,000 pesos ang ilang nada. Duna pay bata nga way kalibutan, misud aron mo palit og ice cream ug gipaapil og sud luyo sa counter. Human ang 5 minutos misibat dayon ang duha ug igo na lang nangout sa uang gwardya sa pharmacy. Hangtod karon pa dayon panggitino sa kapulisan ang tinuod nga identity sa duha ka suspect. Andrea Patenia, News 5. Magsuon gidakop sa barangay Tanod kay nangawat og balas gikan sa construction site. Samtang duha ka lalaking gituhang mga tulisan nakuhaan og screwdriver ug kutsilyo. Ray Pasaporte, Sugim Liming. Nasundan sa nagrubing nga mga tanod sa barangay San Roque pasado alas 10 kagabi ang magsuong Ronald og Rolly Mejias, taga Bato Carbon, barangay Ermita nga nagtulod ining kurmata nga puno sa mga sinakong balas. Nagrubing mi. Yeah. Mga building nga bag-o, nga naging sumuha nga rin nangawat og bahas diya. Gisundan sa mga tanod ang duha og pag-abot nila sa Plaza Independencia. Timing nga dunay police checkpoint. Mao nga nagpatabang sila aron madakpan ang magsuong Mejias. Naglirin ni sila ang mga trabaho nila, naipurman, nalimpyo niya kami. Kipatabang limpyo, ilang ibang hatag, nagtumig. Niya karon magbalik na mo, mga bato na pang hatag, mga sagol ba? Sagol daw, bas, bato, mga kuwan, pangabulo sa mga ba? Kaya nasunugan na mga. Mukabat sa 24 kasakong balas nga gibanabanang moabot og kapin 1,000 ka pesos ang halinon ini kun ibaligya. Karga na yun yung postcard. Giguyod na yun yung suspitsado nga nagsuod. Nadakpan sa pasado alas 10 kagabi sila si Elmer Bagyo ug Rener Joseph Abakita, pulos taga barangay Ermita. Si Bagyo mo itag-iya ining screwdriver ug kang Abakita sab ning kutsilyo. Gidudahan ang duha nga manulis unta sa POJ apan way swerte kay nakit-an sila sa duha ka pulis nga gikan nag-checkpoint. Kay gidudahan ang lihok sa duha. Gisita og girikisa kini sa pulis ug nakuhaan sa maong mga hinagiban. Pagkakita sa mga duha ka batan-on sa pulis nga nagsumunod og tuwan, murag nabalisa sila ba unsa magsudsud ang usa sa magsunsag layat posible manulis dato timingan lang gyud ba nagiyan ya ana ba na manakay dia say ana sa gyud mangigo. Matud ni Elmer nga napriso na siya kaniadto sa kasong pagpangawat, pang self-defense ra kuno ang dala niyang hinagiban. So, ay plano manulis ha? Ay plano? So, di sara na lang. Ray Pasaporte, News 5.